see. When he was lost, the first senses came back to him. I was bound, but now I'm free. Oh, hallelujah, I can see. I will praise and worship Him who healed me. With conviction I'll proclaim that He's the Son of God, for I've seen Him face to face. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. He saved my soul. Bless His name, His holy name. He made me whole. Oh, hallelujah to the Lord of Lords. He's the Messiah, the Son of God. Oh, hallelujah, I can see. I will praise and worship Him who healed me. With conviction I'll proclaim that He's the Son of God, for I've seen Him face to face. Oh, praise the Lord. I will see Him face to face. Yes, I'll see Him face to face. Oh, praise the Lord. You feel forgotten, like no one cares anymore. You're all alone, working hard, faithful to the Lord. But you're starting to grow weary, so I'm here to say take heart. It's Jesus where you're serving. He knows who you are. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Lampara sa kamatuoran, usa ka relihiyosong tulumanon nga maghatag kanatog dugang lamdag sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan.
the eyes of heaven see you. We all have seasons when it seems we've labored long. We start to feel like our souls begin to lose their song. But let your heart take courage and comfort from His word. Hope is a revival when we trust the truth we learn. The eyes of heaven to the world today, that our God may give strength to hearts of faith. They never miss a moment, stay faithful and true. For the eyes of heaven see you. Keep on serving boldly, for you are in His sight. Keep teaching the word, keep telling the lost, being sold and light. To the Lord today, that our God may give strength to hearts of faith. They never miss a moment, stay faithful and true. For the eyes of heaven, oh, for the eyes of heaven See you. Dunay duruha ka mga dalan sa Biblia nga gikaisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhana, niining duruha ka mga dalan. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus kanado nagpahinumdum, nga siya lamang ang kanunay sundon. Bisan nasigpit ang dalan nga pagalagtan, iya gayud kitang pagagiyahan. Harapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimon magapuran niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ug maangkon nato ang kadaugan. Harapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Halapan ug hapsay pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon.
maoy dalan nga akong pilion. Within my life for so long, you were right when I was wrong. I can't repay all the love you've given me. You were my friend when no one cared. I was alone, but you were there. Lord, you're the best thing that ever happened to me. And I owe it all to you, Lord. All I have is yours, Lord. Take my life, make me what you have me be. For I'm your child and you're my father. I'm a clay and you're the potter. Lord, you're the best thing that ever happened to me. Borrowed treasures, borrowed dreams, all that's joy you've given me. When troubles come, you're always there to make me smile. Let come what may, thy will be done. I love you, Jesus, that's all this song. Lord, you're the best thing that ever happened to me. And I owe it all to you, Lord. All I have is yours, Lord. Take my life, make me what you have me be. For I'm your child and you're my father. I'm a clay and you're the potter. Lord, you're the best thing that ever happened to me. And I owe it all to you, Lord. Oh, Okay na, Jess. Okay. So, maghapon ka itong tanan, mga kaigsunan. Sorry nga ang atong sound mo pick up dyan sa atong studio. Salamat sa Diyos, mga kaigsunan, nga sa gihapon. Makasugod na gapon ta. On time gihapon, igsoon kayo man mula pa sa alas 3. Salamat mga kaigsunan sa inyo makanunayon nga pamati ka nato. Dili na ko mo with atong mga listeners no ban na igsoon tungod kay ang Diyos nagsulti ka nato nga lit na
your heart be troubled. Let not your heart be troubled. Pansali patawag sugod mga kaigsunan atong idok ko ang atong maulo aron sa pag-ampo. Siguro apan tugyan na mga tao kini mo dapat pinagi. So sa mga usap pa mga kaigsunan kung mag-ingon kaninyo may buntag, may udto, may hapon o maayong gabi kanatong tanan tibuok kalibutan. Kay dili gusto ang Dios nga masuo sa siya nagtambag, let not your heart be troubled. So aya kini mo ipamati ay son. Harry, pamati kini mga kaigsoon sa imong mga anak, sa imong pamilya. Tuwa ba kaigsoon sa inyong kabit? So, may adlaw igsoon nga makaisgutan ini. Where is your heart? Igo-igo ni nga time alang kanato. Ang scripture reading mabasa na to sa Mateo Kapitulo 22, 37 o 39. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Munang pangutana niya, asa ba inyong kasing-kasing karon? O sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong sarabutan, o ang kiaduha sulusamara. Ang mao kini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Sa ato pa, ang atong Diyos insoon nagtimuha agir sa paghigugma ngadto kaniya ug sa paghigugma ngadto sa atong silingan. Kung gusto ka nga malipay karon sa imong pagkinabuhi karong panahon, kini lang do higugmaa ang imong Dios sa tibuok yun nimo kasing-kasing kay wa may mahimong mabuhay kasing-kasing igsoon. Mao man mo pitik mong pagbati kini igsoon kasing-kasing. Apa kining tumong igsoon sa pagbati ngadto ra sa Dios o ngadto sa imong isigataon silingan. So kana igsoon mao ang dukukan sa atong pagtuon karon. Ang kasing-kasing igsoon importante. Dili lang sa karaos importante ko ang inyong kasing-kasing. Kanang kasing-kasing gingon sa Proverbios 40,
Proverbio 4:23. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Basa sa ato pa mga kaitsunan nga, tipigan yun na ito. Binisaya pa, ang pingin ninyo. Ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot sa atwa. Kinalang pa nanggod. Paningkamutan yun na ito. Nagikan nini magagula ang nakumbutan sa kinabuhi. Nagison. Determinants din sa atong pagkatao. Kung doon sa ibunga sa atong kasing-kasing igsoon, magsulti ka na o unsa ka nga pagkatao. Sa atong ampingan, the Bible pictures the heart as being the center of the physical, mental, social, and spiritual functions of man. Magasulti ka nato igsoon kung unsa kitang pagkatao. Importante sa atong physical, mental, social, o labaw na ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Usa ikinahanglan igsoon ampingan. Tungod kayo sa igsoon. Tungod kay mao mo ko ni maghigugma. Mao ni mo bati igsoon og gugma. Kanang gugma igsoon nga way miti-miti. I love you, Lord. Mao nay ayo ekspresyon nato to sa Ginoo. I love you more than life. Kaya ang gugma igsoon mosulod din na kanato in many different shapes and size. Pero dili po sa kanagko sa kagagmay igsoon. Ang tao may gugmang yun. Isang unsa ang iyang gidakon. Kung unsa siyang klaseng pagkatao igsoon. Unsa ang mga tao igsoon sa naa sa atong palibot. Unsa man sila igsoon, miinano ba? Higante ba? Ang bugbog mga klase nga tao. Who are they? Ang gugma mga kaigsunan ngadto sa amahan. Ang gugma igsoon ubanan og hadlok kana mo tinuod nga gugma. Ang bugugma ngadto sa inahan ubanan igsoon og pagtagad, care. Ang gugma ngadto sa atong igsoon atong ubanan igsoon og pagpaambi, pagkigbahin, paghatag. Ang gugma nato sa igsoon nga babae uban na nato igsoon og pagtabang ngadto sa bana og asawa, ubanan og kinabuhi ato na iyang igsoon. So kini igsoong atong gugma plus fear plus care plus share plus health plus life mga kaigsunan mao gyud nay atong iampo kanunay sa atong Ginoo. Mao nay atong tinguhaon igsoon. Kay ang gugma is the greatest need of the world today.
mao ni ang kinahanglan karon sa kalibutan igsoon. Kung unsa man ni atong panagway sa atong pagkakinabuhi, atong ipaambit ngadto kanila ang ilang gikinahanglan out of our love to them. Kita ninyo ni bata igsoon nga nakinahanglan ni taon ugatas ug ang gugma ipakita sa bata ngadto sa bata po nga nanginahanglan. So si Chris Hedges mingon siya, we now live in a nation where their doctors destroy health. Uy. Lawyers destroy justice. Universities destroy knowledge. And government destroys freedom. The priest destroys information. Religion destroys morals. And our banks destroys the economy. Nindot igsoon nga pagkasulti. Apan ang epekto igsoon dili maayo. Kay dunay matawag natin igsoon moral responsibility ang matag usa. Apan nahimo igsoon nga mo'y tuburan sa pagkapukan sa sosyedad. It destroys everything. Kung kita igsoon pinabuhi na way guma. So karon dunay yon too many people in the world today are walking time bomb. They need to know that igsoon. Kaya imong iskutan ang pisikal na lawas sa tao. Wana, disregarded na kayo. So pamati akin. So is in the world. $12 million tanawa. 89 o sa matag minutos igsoon 23 ang mamatay. So in an average lifetime, the heart, ako, pilawagi kang karon, akong edad igsoon, mula pa sa lifespan. Nag-iingon nga, iting kakatuig. So gayon, from the moment it begins beating until the moment it stops, the human heart works tirelessly. So ang kasing-kasing is able to keep beating about 140 every minute sa kabata. So, about 90 times for a 3-year-old child and 70 times for adults.
100,000 to 800 beats per day and 36,792 beats per year and 2,575,440 beats in 70 years. Wow, so kadako ba sa trabaho na itong kasing-kasing. Sa na mag-edad kag 70 ka tuig pagkadaghan nga pitik igsoon. Nakasuway mo ko kana mo ang pinsin ako gipauoy ko sa akong kasing-kasing. Kan mo yung plak, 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 plak. Unya, gikan atong pagkatao na ako hangtod karon nagsige na siya plak, plak, plak. Why pahuay siya. Ang imong mata, pwede piyongon nimo aron makapahuay. Hindi ka kita. Ang imo igsoong paglakaw, pwede pahuay ka. Yung baba, pwede di lang usa ka mukhaon. Pahuay. Apan ang kasing-kasing dili pwede igsoon na in a minute, an hour, imo isong pasipadaan sa pag-undang ang paginawa. Pag-biti-biti. So, nga, every day, it does the work of pumping several 60,000 miles of blood vessels, which it placed end-to-end wood streets 2.5 times around the sa atong pagsuon. Ang mahitabo, mao, na kinahanglan igsuon o lihok na ang lihok ng imong heart. Dili ka komedyahan mga kaisunan. Hindi lang pump sa imong blood. Ingon na 1,000 gallons per year. So I good of makarehis makaugwa year in 70 years mabot 36 billion gallons
sa sitin sa katuig. Ay, so, ang imong kasing-kasing. Hmm? Sa imong lawas. Putang 30,000 Pilipinos na dunay sakit sa kasing-kasing in every 100,000 igsoon ka mga tao. So what are some of the common trouble or common causes of heart trouble? Number one, kining cholesterol. Matay ha. Kini so sige na to kao kami kanang siging kaon atong i-determine igsoon kung saan yung kaon na atong ipasud sa atong lawas. Na ang atong heart mga kaigsuonan kung mabuni na ni siya og cholesterol, fat, tambok igsoon, makitabo nga dunay deficiency sa atong pagginhawa. So, luoy kayo. Ingon din at age of 51, doon na lagi bara, murang batik ka nga doon ay tao nga gioperahan sa kasing-kasing. Ang uban, i-audiogram mo sa o niya mo agig audioplastic. Pero abinin mo pila presyo ko, magpa-opera ka. Muanda mo kayo dyan og 6 digits. Ako ginan ako sa akong doktor. Di gani ko papasar sa pag-angiogram. Pangandam na lang. Pangandam na lang og 6 digits. Kay ang mahitabo, kini mong bensig soon, ngadto sa imong heart. Mura nagdibutangan igsoon og laki-laki. Aron igsoon nga mubukad siya. Aron nga maarang-arang ang daloy sa imong duko. So, ang tendensya igsoon, doon na nakadaan problema ha, dili lang hibawaan ang heart attack igsoon, manuktok sa imong kasing-kasing tungod sa mga tambok igsoon nga mi bara na di na sa imong kasing-kasing. Importante gyud nga matagal nimo na siya.
pinaagi sa pag-maintainer sa imo pagkaon igsoon nga simple lang. Ang imong lifestyle igsoon sufficient kaayo nga makahatag og kalipay sa daloy sa imong dugo. Kayo butangan mo mga fat igsoon. Mahimo magkabara-bara ang imong dugo. Manang makadipon-dipon na igsoon siyang pagdaloy. So other common causes of heart trouble, gikan sa cholesterol, pagkaon igsoon way miti-miti, o sa nini kining pagsigarilyo. Ano man, natural o magsigarilyo ka, mulapot na ang mga dugo nga moagi din na sa imong baba. Mo destroy yun na so on. O ang alcohol do out with that. Importante igsoon nga imong din na siyang atimanon. Iingon nga ang emotional stress diay igsoon. Labaw pa na igsoon o inom ka. O so, pagkaon po. Kay ang huway katog mga kaigsuonan, huway pahuway, maka-stress ka na sa imong igsoon lawas. So, giingon din sa sinulat igsoon sa Dios. Ani akaron ini lamang mao ang insusiyan ko nga ang tao gihimo nga matarong sa Dios. Apan sila na nagpangita og daghana ang mga paglalang. Ano din tungod bang kung sa ato ra pong batasan ba? Di ta matagbaw, di ta saan niyo? Gusto tayo igsoon, naagi kabuton. Noan na doon na tayo maangkon. Una, kutagway, katukay. Apan sa Hari Solomon, mga kaigsoon na nagsulit. Ini ang kamatuoran na tungod sa atong tawhanong tinguha ato igsoon nakalimtan ang atong kaugalingon. So bisan diya sa atong puloy-anan doon atay mga stressors. Matay mga buhi din na sa atong balay. Kung atakabalaw igsoon, contributing din sila sa atong stress. Sumayo na, pagbitayon. Pagbitayon na sila. Imuong hotdog. Ano nga mahimig, so mawala ng stress atong kinabuhi. So ang mga kumpanya karon
nag-produce ang mga pagkaon nga mga gitawag processed food apan nag-contribute kini siya sa unsa ison nag-contribute igsoon og stress atong lawas. So kinsa ang mga imbento nga mao'y ginapangita sa mga tao? Ano igsoon? Sa ato pagit siya naghimo na ison, ang tao kaok baboy, inom og alkoholik, sigarilyo, batasan igsoon nga makadaot sa lawas tao. Sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 5 nagingon, dili sa yuta kamo nagpuyo sa kaluho ug sa pagpatuyang sa kalipayan. Kamo na nagpatambok sa inyong mga kasing-kasing aron ihawon alang sa adlaw sa pag-ihaw. Timani mga kaigsuonan na aday samputan niinig sa pagpatuyang sa kalipayan. So, dunay gingon world literature and of the divine channels to the and may to ubong, pagputol, pagsira sa divine channels ngadto so umati ta makigsuonan ato ni siyang ang singkamuton nga gisaad sa Diyos nganha ang isip. But God gave a new heart, a new spirit nga naman yun nga kasing-kasing so atong kasing-kasing o sa kamasalay ito. So kupon nas Ginoo ilisan siya kasing-kasing igsoon nga bag-o. O bag-ong espiritu. And will remove from your heart of stone. Kasing-kasing batuon ba? O maghatag siya o kasing-kasing na unod. Mo ni gusto sa Ginoo may tabuan na Kinang so pag-uho ng atong kasing-kasing kayon sa man ay kinigdaan so ang kasing-kasing na gusto na itong bakuha usa ang atong kasing-kasing batuon makita na sa Ezekiel Kapitulo 11 versikulo 9 ang atong kasing-kasing tiga makita na sa Ecclesiastes Kapitulo 8 versikulo 11 ang atong kasing-kasing buang-buang Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 3 ang atong kasing-kasing limbungan makita na sa Jeremias Kapitulo 17 versikulo 9 sip-sip makita sa Mateo Kapitulo 23 25
ang kasing-kasing hakog 2 Pedro Kapitulo 2 14. Dili matinhoon Ibrahano Kapitulo 3 versikulo 12. Ug tuburan sa kinabukasan dautan. So, unsa man day makapahugaw day igsoon sa tao. Naa sa Marcos Kapitulo 7 versikulo 21 ngadto 23. Kay bisan sa sulod gikan sa kasing-kasing sa tao magagula ang mga dautan hunahuna pakigilawas, pangawat, pagpuno, pagbuno, pagpanapaw. Kaibog, kadautan, limbong, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog, pagkamapaytason, binuang. Tanan kining mga butanga, kadautan, nagagikan sa sulod, ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Mga kaigsuonan. So, alon na mo istorya ni kasi kung saan yung mga isisi coronary hypertension. Nga, ang kasing so, mao ang kasing doon naging nga our integrity resides at our heart. Ang hinungdan wow akong kasing-kasing mao igsoon ang nakaguba sa atong pagkatao. So, unsa man ang bagong kasing-kasing alang kanimo, alang kanako kinahanglan. Maminatud-on ug maayo nga kasing-kasing. Kita ni igsoon sa Lucas Kapitulo 8 versikulo 15. Unya, naa po igsoon sa Jeremias Kapitulo 24 versikulo 7. Muila sa Ginoo. Dili mahadlok Salmo 27:3. Malipayon makita sa Salmo Kapitulo 17 versikulo 22. O bunga sa Espiritu na makita sa Galacia 5:22. O sa igsoon unsa ning bunga sa Espiritu, ugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagmapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon. Kini igsoon mo importante ang atong kasing-kasing masinangkapan o hinukmanon sa balaang Espiritu. So sa igsoon, unsa ang hangyo sa Dios nganhi kanato? Igsoon, ayaw itugot sa imong kasing-kasing sa pagkasina sa mga makasasala. Apan himoa ang pagkahadlok kang Hiyuba sa tanang mga adlaw, anako. Ihatag kanako ang imong kasing-kasing o ipanghimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. So, ang mga butang ni kalibutan na igsoon, bisag unsa katahom sa imong pananaw, importante igsoon ang pag-unsa, pagtugian sa itong kasing-kasing nato sa itong Diyos. No more, no less. Ang importante, mahigong mata
sa butang ganito naman na isulat na sa sa Colossians chapter 3 verse 2. Set your affection to the things that are above. Ipataas, tigbabaw sa imong kasing-kasing ang mga butang igsoon nga tuwa sa langit. Wala din sa iyo. Busa, ini mo sulti, tambag ka na ito. Ang atong kasing-kasing dili na to tugutan ng masina sa mga makasala. Hindi bitaw ko sa isoon man din ako sa kulong. Na isoy sakyanan ba nga kuwapo kay Pajero na naong isoon driver nag-t-shirt ra. Ako nga nagbakta sigsoon, nagbarong-barong pa. Pastilan. Ni-conclude na lang ko igsoon. Nakatungtawhaan na. Nag-t-shirt ra, nag-short pant, nag-chinilas. Nagtungtawhaan na. Drug lord to. Drug lord. So, kinahanglan igsoon nga naa si Kristo sa atong kasing-kasing. Christ in the heart. When Christ dwells in the heart, His presence is apparent. Good, pleasant words and actions reveal the Spirit of Christ. Sweetness of temper is manifested. There is no angry passion, no obstinacy, no ever surmising. There is no hatred in the heart. So, atong awhag ka na itong tanan. Ihari David. Sige yun, mo tingnan. Create me clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Salmo Kapitulo 21, versikulo 10. Hinaot ng kailangan, kiniusap ang inyong pag-ampo. Na, mahing bago at pinabalik. Kaya yun, hindi akan to. Ang Ginoo magkapanalangin ka na itong talan. So, atong ito ko atong maulo ang pagkampo. Ginoo Diyos, salamat kayo ni Naghilayon ng biyak sa kanan. Salamat na sa gihapon sa paman sa panahon na doon kami sa mga palaton. Ibong gihapon kami ditututan na magamit sa kadikot. Salamat mo. Tubag sa pagkampo sa ngalan ni Jesus among aluluwas. Amen. So, salamat tayo mga kaigsunan. O sa Diyos, salamat tayo sa gihapon sa Huwebes. Mag-abot kita din ni sa lain na po nga tupik ko igsoon. Kini siyang tuais. Kini kaigsoon ang mga mata na gigamit sa Ginoo anang sa atong kinabuhi. So, sa gihapon mga kaigsunan, mayong hapon kanatong tanan. Lampara sa kamatuoran, usa ka relihiyosong tulumanon nga maghatag kanatog dugang lamdag sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan.